Depende sa kadako sa lawas sa customer, sir. Kadyo lang, sir, ha? Okay? Okay. In kasog mo, pila ka day, sir, napagyapon ng sakit sa imong batok, sa imong high blood, ana, sir. Ayaw ko mahaya, sir. Okay, sir? Dili na ko sala, sir. Pakipirma, sir. Kung ikasog kung sa'yo may tabo sa imo, sir, wala ko ilabot, sir. Pakipirma. Yo, what's up mga bitokon? Hi! Happy kay ko nga naman. Diri sa Uptown, naibag-o karon diri nga Bulalo House. Mo ni ang Jack's Bulalo House. Agay! Paborito kay nako ning bulalo na sila sisling bulalo. Og ang nakalami diri, hawan kay parking. Walay gubot na sa Uptown. Kani diri Uptown, kaning dalan din padulong ni sa Tagwanaw. Kani diri dapita. Okay? Now, musulong ko karon diha sa Jack's Bulalo House. Og magkunwari ko nga ako ang bagong OGT. Oga, akong bulabugon na kunwari ako'y magkuha sa order. Unsa man, gwapo dili. Okay, larga. Okay, nagmas ko karon. So ang giyon sa ko ang in charge na diri si Ma'am Rica. Kaya muna. Ay. Excuse me, hi ma'am. Nangita ko ni Ma'am Rica, ma'am. Yes, sir. Ay, siya giday. Kaya giyon sa ko kay Hamison Pution. Murag mo giday si Ma'am Rica. Hi, ma'am. Ma'am, actually, ma'am, ako daw ang bagong OGT ninyo diri, ma'am. Yes, sir. Gingnan na ka, ma'am, ako bagong gingnan OGT. na ka, sir. Kaya ingon mo nila, ma'am, kailangan daw dungagan og gwapo nga crew ang staff diri, ma'am. Sir, So muna na. May gwapo diri, sir. Okay, so ma'am, unsa bay kailangan na? Before ka mag-start, sir, Oo. tayo mga kailangan suoton para mag-serve. Hernan. Hairnet, okay. Yes. Ito lang. Tama ba ni ma'am? Ma'am, murag halang ako mata, ma'am. Ma'am, murag halang ako mata, ma'am. Sorry. Anana, okay. Sunod. Apron. Apron. Okay, ma'am. Black belter. Mamalihog na lang ko, ma'am. Okay. Halit sa order slip, day. Okay. Imuhang trophy. Ay, ganahan ko, ma'am, kay orange. Ganahan ko, okay. Order slip. Order slip. Okay. Teka muna, ma'am. So, ma'am, i-tour sa ko diri, ma'am, kung unsa ba yung mga specialty diri nato dito, ma'am. Okay. Unsa yung kailangan i-order diri, Sa Jack, sir, na ato'y pinakauna na to nga specialty is bulalo. Bulalo. Mo din gitawag sa Bulalo House. Yes, sir. Kay specialty bulalo. Abi na kong sisig. Okay, bulalo. Okay. We also have our beef balbakwa. Beef balbakwa. Affordable lang. Okay. Mga beef rendang, pork kawali, we also have Bicol Express. Dami. Mga lutong bahay, sir. Teka muna, so kaning nasa TARP, unsa man ni kanang short orders ni siya. Pero kaning nadiri sa tubangan, unsa man ni mo ni? Sa atong mga fast pupan, sir. Be, sa manina. Kompleto manitanan. Ay, balbakwa. Paklay. Okay. As. So, unsay style button diri? Kanang moadto sa lamisa or sila mo dool diri? Pwede sila mag-order sa lamisa, sir. Pwede po sila magtanaw sa nakaluto na daan. So pwede ko moadto dito sa lamisa, ana. Yes, sir. Magkuha di kog orders nila. Yes, Okay. Tanaw na to karon. So mura na ko yung nakita nga murag customer diri. Murag dool lang sana ako, ma'am. Testingan ako, ma'am, ha. Good luck, sir. Sige. Teka muna. Ako'y bahala ni. Number 10. Medyo busy diri, RM, Kawali, ana. Okay. Kaysa kaya kong unahon diri nga masi mag-order. Ay, nay murag isa ra dito lonely. Atong unahon ng mga lonely kay depressed na. Ay, sir. Sir, familiar ni mong naong, sir. First time ito nakita, sir? First time pa? First time man eh. Murag familiar. Ay, sir, welcome day sa Jack's Bulalo House. Sa pangalan pa lang, sir, nga Bulalo House, sir, isda among product diri, sir. Adi, bulalo, sir. Nag-joke lang ko, sir. Katawa po, sir. Okay. Sir, unsay imong order, sir?
Unsa man imong ma-recommend sa ako, sir? Kibali wala pa kay nauna-unaan nga order, sir. So unsa imong gusto, sir? Kung unsa? Ang imong ma-recommend. Depende sa kadako sa lawas sa customer, sir. Kadyo lang, sir, ha. Ayaw nag-order, sir. Tubig na lang ka, sir. Kay murag ako'y nag-worry sa imong family, sir. Tubig na lang, sir. Ha? Ayaw na kay... Sorry kay, sir. Tubig lang akong masadya sa imo, sir. Tapos, naman may libre sabaw, sir. Alright, so kan. Ana na lang, sir, ha? Nangayo magag-suggestion, sir. Kana na lang. Kana na lang. Okay. Ay, klaro ni. Mangita pataglain. Unsay order nimo, sir? Anang unsay ma-recommend mo sa ako? Dili. So wala gyud pong kabalo si orderon, sir? Wala. Okay. So mga tao diri gani diri kabalo siya pang orderon. So unsay mas-suggest, sir? Unsay ma-suggest nimo? Depende mo na sa lawa, sir. Adyo lang, sir, ha? Kailangan ka, sir, og humba, sir. Humba. Bulalo, sir, bulalo, ha? Natay sabaw nga bulalo, sapos sisling nga bulalo, ha? Naputay katong wala ba sila humba? Wala. Ay, litson kawali. Ay kabala ka, sir, bisag wala sa mino ang humba. Buhatan ka na kog humba, sir. Litson kawali. Litson mo na, litson kawali. Tapos napa, sir, para tuloy medyo niwang man ka, sir. Natagaan patakag among pinaka-specialty sisling bone marrow. Ha? Kana, sir, ha? Ay kabala ka, sir. Apila na ko, sir, og resita, sir, para high blood 3 times a day, sir. A day para sa high blood nimo ni, sir, ha? Tag ikasong matake ang arthritis, sir, napo kay 2 times a day para sa arthritis. Okay? Okay. In kasog mo pila ka day, sir, napagyapon ng sakit sa imong batok, sa imong high blood ana, sir. Ayaw ko mahaya, sir. Okay, sir, dili na ko sala, sir. Pakipirma, sir, kung ikasog kung say may tabo sa imo, sir. Wala ko ilabot, sir, pakipirma. Okay. Okay, sir, ha? Ma'am, doha ka customer, ma'am. Ang primero nga lamisa, ma'am, medyo yang lawas man ma'am, himsog, ma'am. So tubig lang iya, ma'am. Tubig tapos sabaw lang dayon, ana. Katong isa, ma'am, medyo malnourished man. Wala di tay humba diri, ma'am. Wala. Natay pork humba and sausage. Nay pork humba, okay. So akong gisuggest siya, ma'am, humba, bulalo, sisling bulalo, lechon kawali, sisling bone marrow. Yes, sir. Tapos nasa resita, ma'am, sa high blood na 3 times a day, tapos 2 times a day sa arthritis. Dahil kabala ka, ma'am, kaso na may tabo sa yagi, pirmahan na niya, ma'am, nga dili sa way may tabo nga. Nasa waiver, sir. Nasa waiver daan, ma'am, ha? Okay, so di man day lalim, ma'am. Kalami mo dayan. Medyo fully booked kita karon gabi una, sir, no? Wala Correct, na available table. Unsa galing address diri, ma'am? Sa exact address diri? We are located in Uptown, sir, near Roseville, Tapataguana Road. Correct. Kanto siya sa before ka mag-Garner Europa. So kaning pakanto. Alam mo nakalami diri, no? Kay naka sa Uptown tapos hawan kay parking lot. Yes, sir. Alright. Thank you very much, ma'am. Ambience. Pila lang ka oras, ma'am, gikapoy naman ko, ma'am. Di man day lalim ni nga trabaho. Mo ato na ko, ma'am. Salamat paki. Sir? Di na ko, ma'am. Okay na ko, ma'am. Okay na ko, ma'am. Salamat, ma'am. Narang apron. Salamat kaayo. Sa pati sunod. Oy, nara akong hairnet. Thank you, ma'am Rica. Thank you, sir. Okay. Bahala na sila sa order ato. Mupasin ako kay Murag. Wa sila may angay sa akong gibuhat. Sige. Thank you.